The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked, they are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Job 1:21, and said, Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days. One life for Christ is all I have. One life for Him so dear. One life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. He who hears or who has my word, let him speak my word faithfully. Speak, for your servant hears. The worlds were framed by the word of God. The Lord on high is mightier than the mighty waves of the sea. What is your life? It is even a vapor that appears for a little time and then vanishes away. As the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Sa dili pa kita padayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw, atong andamo ng atong tagsa kakaugalingon. Kung ikaw sa kamang totoo, if you are a Christian, gimanduan ka man nga imong gamiton ang recovery technique sa 1 John 1:9 nga nag-ingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apan na lang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan. Ang isyo nga imong giatubang dili ang imong pagkumpisal sa imong nga sala, kundi sa imong paggamit sa imong kaugalingong kabubuton, your free will, sa paghimog desisyon, sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong manluwas. Agi ka nagsunod sa mando sa Dios, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, mag-andam kita sa atong kaugalingon. Let us pray. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagdala kanamo pag-usab nining among Bible study through the YouTube. Salamat o Diyos sa imong paglugway sa among kinabuhi. Di mailian nga ikaw na plano sa tagsa-tagsa na mo ka kinabuhi nining adlaw. Uban ni kami pinagis pagawam Espiritu Santo aron kami makaamgo gayod nining mga punto nga mo pagatunan.
ug amo kining dawaton, amo kining tuuhan ug among hangpon aron kini maong magamit sa among pagkinabuhing Kristohanon aron kami mahimong madinaugon diha sa imong atubangan. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, mayong adlaw kaninyong tanan mga suki, mga higala, mga kaigsuonan diha ni Kristo. Kanyo nasab kita once again sa atong Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Ato kinigiangkon nga grasya. Buhi pa kita nini atong lawas karon gumikan lamang sa kaluoy, sa gugma, sa kortesya o grasya sa Dios. Dili kita takos nga mabuhi gani. Panang Dios nagmatinumanon gyud siyang mga saad. Busa nining adlaw atong ipadayon atong paghisgot sa atong topic nga taud-taud na gyud nato ning giduputan, the dynamic spiritual life of believers. Karon atong ipadayon kini atong biyaan una katong gituki nato kagahapon bahin sa langit nung syudad. Ug nakita na nimo ang mga punto nga atong tuki bahin ni adtong giandam na sa Dios alang kanatong mga magtotoo dito sa eternidad. So karon atong ipadayon kining mga punto bahin gyapon kini sa dynamic spiritual life of believers. Now, kitang tanang mga Kristohanon nagagikan sa pagkadili magtotoo. Osto? We came from being unbelievers. O dihay gayon nga kita nakadungog sa maayong balita sa kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas, ug ato kadtong gidawat ug pinagi sa atong pagsabot, pinagi usab sa paglihok sa Espiritu Santo, pagkumbiktar ka nato sa atong mga sala ug atong gidawat sa tuman nga pagkapositibo. So, in fact, sa imong pagdawat sa kaluwasan, that is the real key. Mao nay genuine, tinuod gyud nga Yahweh ngadto sa kalampusan sa kinabuhi. The real key of success in life, to be a winner, in short. So, mao man kini atong kanunay giduputan, atong gipunting yung atong una-una, ang doktrina sa spiritual dynamics. Kaya mao man kini ang may kalabutan ining atong topic na the dynamic spiritual life of believers. Now, so akong giingon nimo kaganiha nga sa dihang gidawat nimo sa Ginoong Hesukristo ingon nga imong manluwas, you have just made the right decision, the perfect decision, kay mao kadto ang imong pag-angkon sa matuod gayud nga Yahweh sa kalampusan sa kinabuhi. Kay ikaw naluwas naman og pinagi lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Og human niadto ikaw nagpositibo gihapon sa imong pagtuo, ang imong pagtuo imo gihapon gitumong dili nakangadto kang Ginoong Hesukristo kay human luwas ka naman. That was the first kanang ingnon ta target sa imong pagtuo. Mao si Ginoong Hesukristo, mao may imong gigamit sa pagkaluwas nimo ang pagtuo lamang. Pagtuo kay may merito kining pagtuo. So gigamit nimo pagtuo ngadto kang Ginoong Hesukristo. You directed your faith towards the Lord Jesus Christ and you got saved. Human ka maluwas, ang imong pagtuo is now directed to the Word of God. Kaya mo man kaniyang mando diha sa 2 Pedro 3:18. So grow in grace and in the knowledge of the Lord Jesus Christ. So,
Unsa man ang process nini? Pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga paagi on a daily basis. Kay sa atong gihisgutan nga doon na may tulo ka spiritual growth level. Okay? Tulo ka mga ang ngadto sa pagtubong espirituhanon. Ang una nini ang imong pagkabata, baby believer. Unya, inom ka sa milk of the basic doctrine o nagtuon ka hangtod abot ka sa pagka-adolescent. You are now an adolescent believer. O sa imong pagpadayon, mo ka nagingan lag spiritual momentum, padayon sa imong uswag, pagsibog, pag-abanti sa imong Kristohanong pagkinabuhi, pinagis pagtuon sa pulong sa Dios, then makaabot ka na sa kinatumyan nga bahin o ang sa spiritual growth, which is spiritual maturity. That is the very stage where you can have capacity for life, capacity for love, capacity for blessings. O niyanang ang anang dapita, you are now gi-declare ka na nga invisible hero, o you are now living on the higher ground sa imong Kristohanong pagkinabuhi, and you are now on the way to ultra super grace. Mao ka na ang super grace dihang stage, which is spiritual maturity. And then as you continue in your spiritual momentum, of course, nga nagapuyo ka sa imong dapit nga may gahom sa Dios, your operational divine dynasty, kung ang laingan niya na mo ka na ang plano sa Dios, ug samtang ana ay ikaw diha, you are now functioning as the invisible hero, ug ikaw, you are living the epinosis life, ug nagpadayon ka sa pag-uswag sa imong Kristohanong pagkinabuhi, kay nakaabot ka naman sa imong spiritual adulthood stage. So, mao ka nang bahina ang Dios sa iyang pagtanaw through His omniscience nga ikaw may katakos ka naman, you are not qualified to receive God's blessings nga gitawag nato escrow blessings in time. Yan nga itong panahon. So, ang Diyos mububo, mupadahili na sa iyang panalangin ngadto sa iyang pagkamatarong nga gisulob sa Diyos diha kanimo sa panahon nga ikaw naluwas. At the point of salvation, God took a part of His perfect righteousness and clothed you. Gisuloban ka niya ng perfect righteousness sa Diyos. So, na nag-iya ka na og plus H, perfect righteousness, pagkamatarong sa Dios. So iyang ibubo ang iyang panalangin, ipadahili diha sa tubo sa grasya, the grace pipeline, o moambog na dadto mo dahili ngadto sa pagkamatarong sa Dios nga gisulob sa Dios diha nimo, o ikaw ang makapahimulos nini, of course, because you have now the capacity to receive. O sa diha nga mudawat ka na nini mga panalangin, you are glorifying God. I hope di na nimo makalimtan. So mao ka na ang process. This is part of the doctrine of spiritual dynamics. O ikaw, you are now a potential winner. In fact, pag abot yun mo niya ng capacity stage, you are declared a winner. Okay? So, function ka na sa imong pagkakristuhanon the way God wants you to function. So, continue in your spiritual growth. O, you are prioritizing God's Word, imong pasiuna sa imong kinabuhi, kay imong usab nga gisunod ka ng mando sa Dios dias Mateo 6:33. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added
unto you. So mo ka na, gihimo nimong priority na karon ang pulong sa Dios. In fact, ang pulong sa Dios kinabuhi na nato nga mga Kristohanon. And then, as we continue, as we progress, continue our spiritual momentum, then we are able to organize our life. Our life becomes meaningful, purposeful, and with definition. Makahulugano na. In fact, na ay mga paghagit sa imong kinabuhi. Because you are now able to organize your life around God's Word. See? Because you are following the kadtong atong gipangtun-an nga Operation ROTMPP, unsay buta sabot, o routine, imo na nang naandan, routine, and then imo nang gi-organisar ang imong kinabuhi around God's Word, and then sa panahon nga ikaw mohimog desisyon, kanang desisyon na imog yung siguruhon nga husto og tukma, right and good decisions. And then padayon ka sa pagsunod ni ining Operation ROTMPP. Ang una ni ining P mao ang persistency, ang imong pagka makugihon, makanunayon, ug ang sunod nga P mao ang unsa, perseverance ang imong pagkamalahutayon, pagkamakugihon usab. So these are synonyms. So sa imong pagpadayon nini, imong gamiton ang napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran, which we call in English God's 10 problem-solving devices. Ang una nini mao ang rebound. Sunod, unsa? Filling of the Holy Spirit. Sunod, faith rest drill. Sunod, grace orientation. Ang musunod, doctrinal orientation. And then your personal love for God the Father. And then impersonal love for all mankind. And then you have inner peace, inner happiness, and then personal sense of destiny, o ang ika na po mao ang unsa, pagkaokupado na nimo kang Ginoong Jesucristo. You are occupied with the person of the Lord Jesus Christ. So, you always claim God's promises every single moment of every day. And this will lead you to occupation with Christ. And then, you are always aware of kadtong atong giingog Operation PTA, unsa maning P. You must be in the right place. Unsa manang T, you must be at the right time. Ang A, with the right attitude. Mao nang atong giingog Operation PTA. You must be at the right place, at the right time, with the right attitude. Ang pasabot nga you must be at the right place. Karon, this is the right place for you to be. Kaya nga naman, mando man na sa Dios. O pagsunod man na sa iyang mando usap. Nga kita patunon siya iyang pulong, kita karon nagatuon siya ang pulong. Right? We are in the right place at the right time. O na ay ato nang gitakda nga higayon, okay? Kini atong higayon sa pagtuon sa pulong sa Dios through the YouTube, and then inubanan sa atong positive attitude, itong positibo nga pagtagad ngadto sa atong gitud-an nga pulong sa Dios. So mo na Operation PTA. Ang gawas pa niya na you are now aware and you are always kanang ikaw na sayod na gyud na unsa na tinuod na gyud na sa imong kinabuhing Kristohanon nga ang station in life nga diin ana ka is your full-time Christian service. Hain ka man mahimutang, hain man ka magtrabaho,
bisan og janitor ka lang sa usa ka kompanya, o ikaw ba'y manager niya ng mga kompanya, o ikaw ba'y nagdumala sa certain branch o unsa na diya, unsa ka man, doktor ka ba, engineer ka ba, nurse ka ba, unsa pa imong station in life. That is your full-time Christian service. And you're always aware of that. Kay mo man kini ang mga unsa, bahin kini sa dynamic spiritual life. And then you always are aware. You are aware of doing things as unto the Lord. Sa imong pagbuhat o bisag unsang buluhaton sa kinabuhi, you do it as unto the Lord. O duha man ka klase nga binuhatan, human good o divine good. Iba na tag unsa man ang human good. Anything and everything a believer does outside of the plan of God, that is human good. See? Wa magigamit nga pulong sa Dios. Ug tuwa man ka magpuyo sa dapit nga may gahom ni Satanas, dili may gahom sa Dios. So, sa tanan nga imong ginabuhat, kanang buhata, mahug lamang ka na og unsa. Human good, kagitandi ka na sa 1 Corinto 3:12 nga unsa. Kahoy, kugon og dagami, nga kung imong duslita na unsa, mo silaob, sunog. So, may bilin, way magantihan. Way ganti kaning human good. But the divine good is also defined as anything and everything a believer does inside the plan of God or inside the operational divine sphere. O ni puloy-anan sa mga magtutuo. It's a mental attitude. O kining divine good nga resulta sa imong mga binuhatan tungod kay gagamit ka sa mga pulong sa Dios o naa ka man mopuyo sa imong dapit nga may gahom sa Dios, then kini gitandi ngadto sa unsa, sa gold, silver, precious stones. Nagyapon na sa 1 Corinto 3:12. See? O kanang divine good, gold, silver, precious stones, kung imong duslita na masunog ba di ay dili. So magpabilin ka na siyang mulahutay, therefore, maura ka na igantihan sa Dios. Kasabot ka? So, these are things that we must do as unto the Lord. What I mean is the divine good. Okay? So, atong batasanon usab, make it as a second nature na gyud. Kining atong sugid nga to sa utubangan sa Diyos sa tanan nato mga sala. Confess every sin that we commit. 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. We have got to flush them out from our soul. What I mean, personal sins. Mental attitude sins, lingual sins, or overt sins. Kaya kini may mong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Di man nini, nga sa panahon nga magtinir kag sala, bisag unsang sala, kana mahimo lang babag, it becomes a barrier to the study of the Word of God. Kay dili man maka-function ang balaang Espiritu Santo sa pagtudlo kanimo sa kamatuoran, kay na may babag. You see, you have to be cleansed of your sins. Nga pasailoon ka pinagi sa imong paghingaan lang, imong pag-admit, kanang mo bitaw nang confess, homologeo, imo lang kanang hinganlan, imong admitihon, imo nang angkunon nga nabuhat nimo na. God is faithful and just to forgive you of your sins. So, mao kini nga atong gipang hanay dinhi, o gawas panini, you continue using the faith rest technique. Unsa man ning faith rest technique? Faith rest, pagtuo pahulay. In other words, kini ang pagtuo
o kinabuhi nga may pagtuo nga nagdala og pahulay. Mo na ang faith rest drill. Og kini ang agenda nini mo ning gitawag na to og Operation CTR. C, claim a promise. Okay? You claim a promise. Taghang mga promises sa Dios. Kinadaganan. Nanimo og imo pa ng sag-uhon og imong unsa. You learn that by heart. Imo na kanang gamiton sa imong pagkinabuhi. Casting all your cares, for He careth for you. Usa na. Unsa pa? Fear not, I am with you. Okay? Unsa pa? Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. Na, all of these are promises of God. Ibaw kag pilay promises sa Dios, nimo nga Kristohanon. God has 7,000 promises for all believers. Mao ni atong isig pangutan natin sa kaugalingon, pila naman ka ang mga promises of God nga akong natunan o nasabtan o nakatunan o akong gituuhan. You see? Kaya ato pangutanon ra wag ta sa Dios. Pangutanon tang Ginoong Jesucristo inig atubang na nato didto sa eternidad. Pila man ka promises imong na tunan. Diha man ko'y 7,000 mga saad nako. Imo bang gi-claim? You see? So muna, rest in the Lord. Pinagis paggamit nimo sa faith rest technique. Unya, ayaw gyud kalimot. Maintain humility. Pagbaton kanunay. Mintinahagin ang imong pagkamapaubsanon. O, ang laingan nini is, be grace-oriented. Pagkamapaubsanon. Follow that principle. The way up is the way down. God promotes the humble but demotes the proud. Nana sa mga bersikulo, mga prinsipyo kana. Okay? So gawas pa niya na resist evil by avoiding the wrong crowd in life. Likay. Onya, be aware of also of the Operation VOG, or something VOG. V, viewpoint will of God. Kaning viewpoint will of God answers the question, what does God want me to think? Unsa may buot sa Dios nga iyang ipahuna-huna nako. Mao na viewpoint will of God. Ang O, operational will of God. Unsa man ni? It answers the question, what does God want me to do? See? Ug ang G, unsa man? Geographical will of God. That answers the question, where does God want me to be? Namo na ang pagpaklaro nimo may tungod ning Operation VOG. Ayaw na gyud pagkalimot usab. Be always guided by the doctrine of volitional responsibility. Okay? Naatay tulubagon sa matag himo natong desisyon. Kita gihatagan sa Dios og kagawasan sa paghimog desisyon. Right? Kagawasan, this is freedom. Gihatagan ta og hingpit nga kagawasan. Apan, with that freedom goes unsa? Responsibility. Ikaw ug ikaw lamang ang manubag sa bisag unsang desisyon nga imong himuon sa kinabuhi. Ug nahibaw na punta sa atong gihisgutan taon-taon na balik-balik na to ni subli-subli nga unsa? All of life is decision making. Gusto? All of life. Ang tanan. Gikan itong higayon nga nakamatngon ta where kanang
conscious na ta, self-conscious na ta, nga makaila na ta what is right and wrong, but pasabot mo na naigingon og age of accountability. Okay? By the way, mutukbil agad tanining age of accountability. Kaya na may uban po nga mga Kristiyanon nga wa sila matinawi niini nga unsa may kasulti niyan itong mga bata nga nangamatay, wa pa man sila unsa buot niya nangamatay, asa man sila kadto humas kamatay, langit ba o impyerno? Now, wa man is Biblia ka nag-iingog limbo kay para sa mga bata kuno dili wa na misa kung sao ni mo tuwang-tuwang ang Biblia wa na maghisgot pulong sa Dios niya na wala. Ang dangatan radwar ka dangatan, two destinies in life after death is heaven or hell. Okay? So mao ang pangutanan nimo, unsa may imong sulti ni mga batang nangamatay nga upay buot niya mga matay sila. Okay, paminaw. Ang pulong sa Dios, di lang una kita mo tukbil o mga bersikulo na kini nga itong ipangisgutan mo nagitawag na to bitaw o griiko ato na lang ning giunsa share paambit nimo kay kini nga itong gipang tudlo dinhi gikan pudnos unsa pagtudlo sa nadtong nag-uting kay gyud nagkuy-kuy gyud sa mga buot ipasabot sa Biblia. Ug mao na ni murag putahin na lang gibutang sa lamisa ug ato na lang ning itanyag nimo dawat ka ba niya na o di? Okay. Ang prinsipyo ni mo ni ang bata maybe about 2 or 3 years depende sa iyang physical growth o mental growth ni bata. Ini kaabot niya sa age of accountability. Kaya kaning mga bata god inquisitive ni kanunay na sila pangutana. Mangutana sila, nay o pa, ma, kanang kinsa man ang Dios. Mangutana na raman na sila nang inikaabot na nila sa age of accountability. Ato lang banabana, depende na sa iyang mental growth lagi. Physical ug mental growth ng bata. Uban mga 2 anyos, mga 3 anyos, uban gani mga 4 anyos. Okay? So inikaabot na niya ng age of accountability. Okay? Kung kanang mangita kay kanang bata magsigyo man nagpangutana. Kinsa man si Jesus Christ pa, ma, kinsa man si God, all of this. Okay? Unya, imong dadun sa simbahan, makadungog na pod siya, may tungod ni Jesus Christ, all of this. Magsige na siyang pangutana. Sa panahon nga, kanang bata nakaabot niya ng age of accountability, iyang tulubagon na karon, mudawat ba siya o musalikway? Age of accountability. Okay? Na ay panahon nga mangita gyud siya sa kamatuoran. O makadungog siya mo yun, siya mutuo na. Kay kaning bata, dali naman ang mutuo. Okay? Sayo naman na kay mga humok pa man na sila sa mga salabutan. So mo na, makadungog sila mutuo. Mutuo ko ni Jesus Christ. Diha luwas ng bata. Mamatay siya o human niya na, langit siya. Okay. Iniganto ni langit, bata pa ba siya? Hindi na. Hamtong na siya. Adult. Way batang gagmay dito, way mga bitaw ilang gipang pintura diha nga kanang murag gagmay nga mga angheles kunuhay. Hamtong. Okay? Automatic na inigadto na sa langit, hamtong na. Full grown nga unsa.
adult. Sama ni Ginoong Kristo sa iyang lawas. Okay? Kaya kitang tanang mga magtotoo, by the way, ang atong lawas, maparihang Ginoong Kristo. Gawas lamang sa unsa, kadtong agi sa iyang paglansang sa cross. Agi niyang duha ka kamot, duha ka tiil, gilansang, o ang iya samad kilid. Okay? Mora ni diferensya. So, mao ni ang pagpaklaro ni mo, may tungod ni age of accountability kay unsa naghisgot mangudtan niya itong unsa atong gisgutan, may tungod sa doctrine of volitional responsibility. Kita ang manubag sa tanan natong himuong desisyon. It is kita ra gyud, dili nung uban ng mga tao nga moingon dili gi-influensya man ko, dili. Katong nag-influensya nimo siya ba mo himog desisyon, ikaw man. You see? So ikaw mo himog desisyon. Whatever decision you make, you are the only person who is accountable, responsible, and accountable, answerable. Ikaw ang answerable, responsible, and accountable. Walain. Di man nila. So, mao na ang buot pasabot sa kaning volitional responsibility. So, mao kini ang mga punto nga itong gidani mo nga gikinahanglan nato kining mga butanga nga atong masilsil na sa atong alimpatakan sa atong kalag nga ato manggisgutan taon-taon na ang Roma 12:2 nga kanang pahimungno kanato nagapahinumdum kanato mga magtutuo. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Romans 12:2. Kining transforming o renewing of your mind, mo ni pasabot og renovating our thinking. Usbon. Okay? Bag-uhon ang atong pangunahuna. Kaya kaniyan to, sa wapatama luwas, o bisang ganing luwas na, kung wa kay pagtuon sa pulong sa Diyos, ang naaragyod sa imong huna-huna, tawhanon o kalibutanon ra. Osta? Mao na ang Diyos nagatugon ka na to. Grow in grace and in the knowledge of our Lord, Savior Jesus Christ. Patun-on tas pulong sa Diyos. Mao na ang process. See? To grow in grace and in the knowledge of our Lord Jesus Christ. Wa may lain pagi. Ang pagtuon raman sa pulong sa Diyos, mao ni nga atong tuman kining mando sa Diyos. Kini atong gihimo pagtuman ra. Kanang obey, pagsunod, pagsubay. Mao nang gikinahanglan nga sige, hala, tuon sa pulong sa Diyos, adlaw-adlaw, saturate, lukpa ang imong pangunahuna sa pulong sa Diyos. Saturate your mind with the Word of God until the Word of God circulates in the stream of your consciousness. Nga mo, tuyok-tuyok na diyan sa imong panimuot. Mao na maga-unsa, giya nimo sa imong kinabuhi. So, mao na nga Philippians 4:7, and the peace of God which passeth all understanding shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. Okay? Kining iyog shall keep your hearts and minds, mao na bot pasabot nga it safeguards. See? Di ba naghisgot og security guard? Unsa tuyo of having a security guard? Di ba to provide security and assurance of safety to the one being guarded? Di ba? Kung kitang mga magtutuo, every believer, matag usa ka natong mga magtutuo, needs a security guard. And this guard, paminaw, this guard
can only be acquired inside sa plano sa Diyos, inside the operational divine sphere, through the feeling pagpuno sa Espiritu Santo. Mao na nga sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, unsa na mo anam-anam ra ba pagkausab ang imong pananaw sa kinabuhi, your outlook in life. Life becomes more meaningful and purposeful and with definition. Muhayag. And then naa kay kalipay nga wa nimo kanang masinati kaniadto. Kanang kalipay gikan na sa Dios tungod sa imong pagtuon sa iyang pulong. Anha diha it emanates from your assimilation of Bible doctrine o nanay kalinaw diha sa imong kalag. Kay kaniadto ang imurang pagtagad sa pulong sa Dios, maminaw ra ka. O wa nimo dawata wa nimo tuuhi. So kadto nahimo ra tong gnosis doctrine, gnosis, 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 but pasabot kahibalo ra, academic knowledge. Apan sa diha nga imong tuuhan na, imo ka ng dawaton, imo ka hangpon, imo ka ng gakson, babata na itong gigamit ng ginang pulong nga gakson na itong pulong sa Diyos. Ang kunon ba, nga mutuhop yun sa atong kalag, sa atong galamhan, kay mo, paminaw, maora nila matong mabaon dito sa langit. Walay lain. Pagunahon na kunog ubang butang. Mga butang, imong mga katigayunan, imong mga kanang inheritance, imong mga kayamanan, imong mga dolyar o mga unsa na diyang imong mga depositos tanang bangko, imong mga milyon-milyon diyang salapi, dili na mada. Si Rockefeller bitaw ang labihang datua milyonaryo. Dihay nangutanak pila may iyang kanang gibilin nya ang tubag dayon tong iyang mga anak niya tanan may ibilin. Wa may mada. Wa man gyud kay mada bisag unsa milyonaryo no, bilyoner kapag unsa. Wa kay mada bisag usa ka diyoy. Nala na to usa ka diyoy. Ano may diyoy rong panahon na noon pasabot na wa tay mada inigbiya na tuning kalibutan na. Only the Word of God. Kasabot ka? Samtag yun na. Only the Word of God. Gnosis transformed into epinosis. Epinosis meaning over and above sa kahibalo. Unsa may over and above sa kahibalo? Kaalam. Wisdom. Nahimo na ng wisdom, epinosis doctrine. Kay, imo naman ng kanang nagaling naman na metabolize naman na. Kinsa nag-metabolize? Ikaw, dili. Ang Espiritu Santo. That is the function of God, the Holy Spirit, in metabolizing the Word of God that you are studying. The Bible doctrine that is being taught by a pastor, okay, with authority to teach, the gift to teach, then you can understand what he is teaching, okay? You absorb, okay? So it becomes just academic knowledge. It has no spiritual value, no spiritual validity. You cannot use in your spiritual life until and unless imo ka ng tuuhan. You believe, after perceiving it, you believe, accept it. Ngunya mo ito itong igamit ng Visayan. Imong hangop ba mo? Hinangop. Ato lang igamit kining hangop kay pareho mga bata nga
mo hinangop sila silang mga ginikanan mo abot na hinangop unsa man kung maghinangop lang sa mugakos man mao na nga itong pagtagad sa pulong sa Dios hangpon o gakson na itong pulong sa Dios see kay unsa man bililhon na sa atong kinabuhi valuable na kay maura lagi kini antong mada dito sa langit inigbiyan ito ning kalibutan na maura na madaan ito sa langit mao bitaw nga akong i-witness ninyo ang akong kapika sa kinabuhi mibiya ning kalibutan na kay gikuha man siya sa atong Dios went to be with the Lord okay sa iya pag yung pagtinga makita nimo ang iyang serenity bisan tudog diya iyang mga pagantos gamay apan makita nimo ang pagpanaw sa usa ka magtutuo nga nay doktrina siya kanunay mangyong musulti siyang mga kahigalaan sa telepono mayon nga andam naman ko kay ang iyang gipakadak-an Diyos kinabuhi maong pulong sa Dios mao na ako ika-witness mao gyud ang iyang number 1 o gani nagbilin siya iyang gi-type sa computer mga saad sa Dios God's promises o iyang gipangunsa sabwag kining mga kopya ngadto sa iyang mga kahigalaan promises of God o nakita nako ang iyang pagbiya nga unsa kalma o wag yoy ingon ta pag-struggle hanoy lahi gyud ang kamatayon sa kamagtutuo nga naay doktrina so of course gusto po dahil siya mubalik nga tuwa na kinahaya-hayan na yun mo na nga kung mga anak mo yung haya-hayan na niya no kung mao ganin niya akong mga higala nga mga igsuong Kristohanon mayong maayo man siya kay nag-enjoy ni gyud siya sa eternal life yes o kita nga nahibilin mo na atong hinuktukan og palandungon nga lahi ang kamatayon sa usa ka magtutuo nga naay doktrina kaysa magtutuo nga way doktrina okay sabtag yun na so mo na nga a gnosis believer gnosis is an inconsistent person mo ni description sa usa ka magtutuo nga kutubras kahibalo meaning he can only be happy based on the circumstances on people and on places nagagad okay apan ang epinosis nga believer siya is a consistent person malipayon siya whether in prosperity or in adversity naabas kawadon o kaanaa ba wa di niya mubali his happiness remains alive because he has contentment mao rabi ang yawis kinabuhi kining contentment so di man itong akong gi unsa painomdom kanimo nga usas mga saad sa Dios diya sa 1 Pedro 5:7 casting all your cares on him because he cares for you kay kini gi-quote kini sa Old Testament sa Salmo 55:22 cast thy burden upon the Lord and he shall sustain thee he will never allow etc. etc. Mo kanang gisulti diha sa Salmo 55:22 okay og human efforts cannot assure 100% certainty wala only 100% confidence in God through His Word mao ay maga-assure og certainty without any doubt hinumdumi again this is
in our mental attitude. Di man ang Kristohanong pagkinabuhi is a mental attitude life. Okay? O sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos, remember, ang principle, the rate of learning must exceed the rate of forgetting. Kinahanglan ang kapaspason sa atong pagkaton, mulabaw pa kini sa kapaspason sa atong pagkalimot. The rate of learning must exceed the rate of forgetting. So a believer's contentment is all in the right lobe of the mentality of his soul. Karniya. O don't you forget that the Christian way of life is a mental attitude life. If you don't have peace under pressure, there is something wrong na ay kuwang diha sa imong mental attitude. Where can we get or learn our strength? Diin nato makatuni ang atong kaligon. Diha sa atong kaluyahon from our weakness, di ba? So, gikinahanglan ang atong consistent, persistent pagtuon sa pulong sa Dios, pag-assimilate sa post-salvation epistemological rehabilitation. This is what we need to have to discern our weakness. Ato ni padayon ugma. So, gidapit kagyapon pagsunod niini kay pagidaghan pa kayo kitag pagatunan og niini atong Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Magampod na. Ama na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagtudlo kanamo sa imong kamaturan. Nining adlaw. Salamat ning tanan o Diyos. Bisan dili kami takos niini, ikaw matinumanon gyud sa imong mga saan. O sa among pagbubuhag ning adlaw. Ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik ni napita ron sa pagpadayon namo o Diyos. Pagpakaon sa among kalag sa imong mga pulong, kay ang tao dili man mabuhay pinagi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magagula sa imong busa. Salamat o Diyos nining imong mga hunahuna, divine viewpoint. Inaot nga kini o Diyos among hangpon gayon og mahimo kining bahin sa among kalag aron kami makakinabuhi sa among tumong nga mao ang spiritual, dynamic spiritual life. Kining tanan namang gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among manluluwas. Amen.